mubo ra ning atong ebanghelyo pero daghan kayog unod, daghan kayog tagmapilian para pagpamalandong. Ang usa lang sa akong pamalandungan niini kaning pag-ingon nga ang lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo apan labaw pa kahigpit, mas istrikto pa. Di ba kusog magkaitang hukom no, judge dayon ta. Muna nga matnguna na nato kay ibalik din as Ginoo nato ang ato bang mission, ang atong pagsukod sa atong isig katao, ibalik sa na sa Ginoo nganhi nato kung kita na sa iyang sukdon. Mabuta na mo komedya ko nga kung ang imong silingan imong gipiit ang iyang agianan nga di na siya hapit kaagi kay gikural gid nimo maayo imong yuta nya ang pikas pud nangural pud siyang yuta, inig-abot na natos langit kanang imong kural mausa na iyang iali didto sa imong agianan padong sa langit nya mas higpit ba kanang mas istrikto sa ato pa kung 1 meter imong gihatag allowance, igabot dito half meter na lang nya mahibong unya ka nganong ang color sa giali nga kural pareha magis-amo hasta ang style gigamit ra des Ginoo nga nimo ang imo sang gigamit sa imong isig katao. Gilingay mong tupad ing nadakog agianan inyong silingan na luagra agianan niya. Oh nya kana sa koral-koral na ari na sa tas batasan kana bitang dali kay tang unsa na istrikto ra kaayo ta sa paghatag og pasaylo sa atong isig katao. Katulo ra gyud, katulo ra inig abot nagkatulog piti na kanako. Ano? Zawan. Naamo ang batasana? Oh, ibalik sa nas Ginoo nga hinato. Tagaan sa taniya og grabe nga istrikto nga paghukom mo nang kaning amahan namo naa na dihay gibutang pasaylo ami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Ilain na sang lingi sa imong tupad ing nakapila ka mo pasaylo mutan abay nakapila man kang pasaylo na nya timan gyud nga ang imong paghatag og sukod sa pagpasaylo sa imong isig katao nga parihasad nato makasasala mausad na ang ihatag sa Ginoo nato. Para bitaw anang nahitabo ron ni kusog kabantay mo sa mga balita ni uso na sad ning patay pinatyanay niya kasagaran gyud nga hinungdan sa patay drugas. Muna kining atong gobyerno ato mga leaders di gini sila kapamakak diha man koy nadunggan ngayon ni minus kuno ang kaso sa drugas ikumparar sa niaging administrasyon di gyud kong tuo ana kay karon ni balik yun dito lang katong nahitabo snaga o sa tos mga hitabo nga ang amahan ang kapuyo ni patay sa iyang asawa-asawa gipatay pag yung iyang duha ka anak tungod gyapos drugas. Karon sa ato dinis liluan na sa toy na special balita na nasilaing gipatay drugas gyapon. Mga taxi drivers karon kulbaan na sad kay anasang tulis mga stores, mga sari-sari stores, convenience stores, mga pawn shop na nasad ang tulis. Daghan na sa kog na dunggan, akyat bahay, gipanglungkab ilang balay. Naana na ron. Labi na nga gawas nga lisod na kayo tas panginabuhi, pabahaon pagining drugas. Nakaron,
kung ikay maigo anang mga durugista, mo pasaylo ka dili. Tubag. Hoy. Ang sound is father nun, pasamuton man siguro drugas. Di ba, di na makita kalikay ani, kay mura magway gihimo ang atong balaod karon, mura mag ni anam hinuog kuyanap, o kita'y maigo, kay na anam ang gina. Ang saman, mo pasaylo ka o dili? Ngayon ang utanan ako, pader, kung ang imong anak mo'y girip o gipatay, di mo ipapriso, imong pasayloon. Nangutanan ako ba? Pero dili ni karon, kaniadto pa ni, katong kusog sad kayong yun ning pinatyanay, nya niingon dayon ko, kung imong gamiton ang Diyos nung pamaagi, ipapriso siya tungod sa imong paghigugma niya. Prisuha siya tungod kay nahigugma kaniya, dili tungod kay naglagot kaniya. Muna'y pamaagis Ginoo, ipapriso ang nakasa, ipasiluti ang nakasa tungod kay nahigugma kaniya. Kamao mo na. Dili. Ako di sa ko kamao. Sa unang pagbasa, ang Ginoo ni anhis kalibutan aron paghatag nato og kaluwasan. Unsay iyang gigamit? Ang iyang lawas, matud pa, nagpakamatay siya. Unya tungod kuno ani nga ang iyang lawas nagpakamatay, ang balaang lawas ni Santo Niño gigamit niya aron magpakamatay aron ta maluwas. Kitang tanan do na natay access ni ining gitawag og labing balaan nga dapit, the holiness of God, ug unsa may iyang gihatag nato kining sakramento. Kining mga sakramento ba, mauni ang makapahimo natong balaan. Nya unsaon man nimo pagpapriso sa imong katong nakasa nimo, unsaon nimo siya pagsilot nga wa kay sala. Unsaon man imo usa siyang pasayloon. Ang iyang sala ba imong pasayloon, kana bang musugot ka bisag iya pa kang patyon, di ba? Gipatay imong anak, girip, ingna dayon pasayloon ti kadong, bisag ako pa imong isunod og patay, okay ra gina nako. Pero kining imong gibuhat, di gyud ko ni tugutan nga dili nako pasilutan. Mo na kay ang silot aning imong gibuhat, bilanggo man, mabilanggo gyud ka, pero gipasaylo na ti ka haron iniglaya nimo og imo kong isunod og patay, okay ra gyud. Ano saan okay mo anang pagkaistorya ha nya, ayaw ka balaka kay og mapriso na ka, sugo masanas Ginoo nga nabilanggo ko imo kong giduaw, pagaduawon ti ka didto aron unsay imong panginahanglan basin pag naa ko'y ikatabang, di ba? Okay mo ana? Hoy, niya moingon din siya, saylo ajud ko ma'am, saylo ako sir, saon man gud na influensya jud ko atos drugas, grabe gyud ang akong pagka-influensya. Mo may nahitabo karon kanang nipatay sa iyang anak, dahilak-hilak naman. Tungod lagi kay naulian na siya. Kay kanang gong nakasala, ang nakasala, biktima ra na siya siyawa. Biktima sa sala. Sama anang mangawat, inana. Gibutangan magdrugas, na biktima intaw sa drugas. Niya kung nangawat, nanulis, ngawasan makadrugs, biktima sa tumang kalisod sa mga injustisyas katilingban nga tungod aning injustisya labi na gining korupsyon, grabing korupsyon, daghan ang naglisod. Unya mo tawag na lang ta ng word ba nga kapit patalim, maahat na lagpang lungkab sa iyang silingan para mabuhi.
Kay tungod 40 na yung lisura na taktak sa trabaho, nya mahal kayong palitonon, wa say muhatag og trabaho, may pagtulison. Manabla ba? Nabiktima sa sitwasyon. Nya ang uban sad, pasuyupog drugs, kaya namaligya sa drugs. Ala, biktima na sad. Nabiktima na gani na, imo pag yung silutan o personal nga kulata, samot na gyud na siya kabiktima. Gitawag na siya sa balaod, bugo-bugo sa kunang balaod, pero mao man tingali na gitawag og double jeopardy. Kana bang siya pa'y gisilutan, punan pag inimog silot. Nabiktima na gud siya. Imo pag yung biktimahon. Pero pwede raging ipapriso out of love. Kana sang imong bana pananglitan or imong asawa nangabit. Anak baron, unsa may buhaton nimo, pwede ra gyud kag moingon dili na tika dinhi papuyon sa balay kay nahigugma ko nimo. Ana. Aron di na ka maglibog, pwede ra gyud kag adto na ka mopuyo sa imong kabit. Unya kon makaamgo na ka nga sayop imong gibuhat, ni ara gyud ko dinhi naghuwat nimo. Di ba? Anong lisod-lisoron man ginanimo? Anong pugson man nimong puyo sa inyo niya? Sigihan nimong yaw-yaw, sigag yaw-yaw. Ayaw na lang. Dito na papuyas iyang kabit. Pero sa ari siya nga ni arako. Kung makaamgo na ka, balik lang niya. I can wait forever. Ano? Anawa, di ba? Ang imong bana o ang imong asawa, magsige ng salamat ha, arin ako, bye-bye, love you. Nya ikaw gaagas imong luha mo ana sa take care. Sa inyong paminaw, magdugay ka to siya dito siyang kabit. Sa inyo bang paminaw ba magdugay to siyang kabit? Di gyud kay ngano man sala man to, nya kanang sala mubunga man gid nagkalisdanan. Doon naman yung kalisdanan nga epekto sa sala. Iniglisod na siyang kinabuhi dito. Ang una yung musuot siyang una-una, mubalik ko sa amo. Total gahuwat man to dito ang akong asawa o ang akong bana. Mangayo kong pasaylo. Nibunga na ang akong kabuang. Muana man na. Pero ingno ni mo, ikang buanga ka, di na ni mo buanga, layas ni buanga ka, balik ripat yung tigip kang buanga ka. Amo na igabot dito, naglisod siya, aksyon ta siya kung ahona nga mo balik, agoy patyon sa ko dito sa panuwayng dako. Mangita na lang sa siya lain, mo na magsige na lang siya takli-takli sa lain-laing mga sala. Kakuha na mo, niya buhato na ninyo. Muna si Santo Niño, gihatag niya nato ang tanan na kahigayunan. Muna sa atong ebanghelyo karon nga niingon, kung ang inyong suga nga dagkutan, ayaw ibutang sa ilawom sa tungtunganan. Unsa man ning mga sugaa, gikan gyapon sa sakramento atong nadawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Ang kabalaan ato ginang ipakita. Nya unsaon pagpakita? Pinaagi gyud gugma. Muna tanan natong buhaton pinasubay gyud gugma. Karon bitaw karong Sabado mao naman ang atong pista, nya dako-dako patag bayronon kay wa man kayo mo mahigugma, wa man kayo mamalit og slat. Ang atong Santo Niño's healing gifts na apa may mga 12,000 nga wa pa mahalin, tag 100 pesos raman ni siya. Basin kamong nakadungog territorial og online, basing magsige ra mog ingon, manaman kog palit. Ang uban na sad mo imong palit katong wa pa kapalit. Nga ginana ba naman ta nang batasana. So mura na imong sukdanan. Mura na imong sukdanan sa pagpalit. Pero napago kay daghang ikapalit god, pila ra gud ang 100 pesos. Napago kay daghan. Pero sige lang,
uban lang sa danay, upa man na sila kapalit. Isipan kay ta ba? Isipan. Magsige tag sukod ang atong lihok, ibasi nato sa uban. Oh, ako lay sige palit. Kani sa father no. Iya ginang balik-balikon mo pa sige tag palit, sige pataghog, kulikta. Ya kita lang gyapon mo ipapaliton. Ang uban nasan? Nang uban diyang wa kapalit. Mo nasad na. Ana man tano. Nakaron kinsa may alkanse, ang nipalit o ang wa mo palit? Hoy. Dayon mati, ngigagod kansi na ko no, ako lay sige hatag da simbahan kanang uban, wa gyud mo hatag. Kansi ko. Kinsa maroy alkanse, ang nipalit og slat o ang wa mo palit? Ambot kumbinsido baka ba? Ang akong nadunggan, ang wa mo palit sakto ha? Oh, mo inyong tubag. Puy na. Puy ba? Naamantaroy mga 200 sa ako lang isip na sa social media, sa ato lang YouTube channel na ay 218,000 ka-subscribers. Pasabot nagsunod pero di man natanan gyud ning subscribe lang na. Pero di man na mo tan-aw kasagaran. Siya na nga ng 218, bisag na alay 1/4 ana. 1/4 ba? Nga mo palit karong adlaw. Pila may 1/4 sa 218? Lisod man kay mo kwenta. Mga 54,000. Sinan kag mo palit rog 12,000 ragod ang atong kaning kuwang. Unya 54,000 ang mo palit karong adlaw tag 100 pesos. Hurot dayon ay. Pero tungod lagi kay ang atong kahayag, ang grasya na atong nadawat, ato mang sukod-sukuran lang inig paambit, mao nang maglisod ta. Ato lang sa nang dawaton. Pero lipay biya ko kay naa sa ni appeal sa atong kaning challenge, di ba naman ta ato'y special challenge no nga minimum, maximum ug extreme. Ang minimum 900, ang extreme, ang maximum 5,400, ang extreme kay 16,000. So ang atong minimum niabot nag 96, ang atong maximum niabot og 4, ang atong extreme 3. Pakbaka na to. Salamat kayo. Kayaw lang ko anang minimum pa din, ay lang ko anang maximum o kanang extreme, adto lang ko regular. Unsa may regular? 100 pesos ang atong is in HG. Kanaragod karon na ng Sabado. So karon hangtod karong Sabado, maningkamo ta kitang ni ila nga di nato limit-limitan o sukod kining atong pagtabang. Suway ko ninyo, palit lang mo usa ka slot. Di pa lang open akong GCash, pero mo open man ni karong Sabado kay February 1 naman. Alam, it takes lang na GCash, dali ra kay na. Dili lang ni sa kwarta. Ang point nako dinhi, ang atong paghatag ngadto sa katilingban matud pas unang pagbasa, pagdasigay mo nga magpundok magkahiusa mo, pagdasigay mo nga magkapundok kanunay, mao ni atong pagpakighiusa. Kamong mga online parishioners o kitang territorial parishioners, magpundok ta. Unsaon pagpundok? Dili mahimong magpundok tang way gasto. Kanilang atong preparasyon sa atong sinulog karon. Sobra ni 2 million ang atong gasto ani. Pero ngano mo gasto mo tag-ingon ana para lang ana? Dili oy. Kung magpundok lang ta para magsayaw-sayaw diha, nga wa na tay laing tumong, way kapuslanan. Ang tumong nato mas masuod ta ni Santo Niño. Mo bitaw ang atong tema karon, Sinulog to Santo Niño as your way to achieve pilgrims of hope. Nga kining atong pagsinulog, kining atong pagampo para ni Santo Niño o ngadto ni Santo Niño, mao ni ang
sigurong agianan aron ta magkahiusa diha sa paglaom. Kana bang mabuhi ang atong paglaom, musilaob pagbalik ang siga sa atong paglaom. Kanabit ang kahoy, maglungag tag kahoy, no? Nga magluto ta niya, atong isugnod kahoy. Unsa may buhaton ana? Tiponon o buwagon? Na bright kay musta nan tiponon. So kato mga na nagsiga nga mga kaning tumoy sa kahoy, og imo tong tiponon, musilaob na, musiga. Pero og imo na silang buwagon tagsa-tagsa, ang sa may mahitabo, mapawong, lingi ay mong tupad. Ing na makigtipon ka nako, ing na kano, na makigrupo ka nako, ana, mo na, karong Sabado, musilaob unta ang kalipay diha sa atong pagsinulog. Ako nalingaw gani ko sa atong mga 5 ka barangays, at least na ako'y duha nga naobserbahan, labi na ni dinhi sa ato San Vicente, mausan natin nga gibotos uban. Hapit na sila dili mamahuway og practice. Sige yung practice. Ilang gipasilaob niya. Grupo sila. Grupo ba? Dili ingong usa lang ka tawo ga practice para ani karong Sabado. Grupo sila. Apil pang kapitan, way tulganay, way pahuwayay. Gamay ra kay itong premyo. Ang amount ba gamay kayo. Ang ilang effort murag times 10 ang atong premyo or times 20 ang atong premyo. Praise the Lord, pakpakan nato sila. Tinuod yun na. Kay kanang inyong effort nag-spend para mo silaob kining atong pagahimoon rong sinulog showdown in honor to Santo Niño dinis atong parokya. Maunay mo premyo ninyo. Mausad na ang sukod nga ihatag sa Ginoo nga grasya padong ninyo kamong naghago. Congratulations ang daan. Mga pildi manggid mo dinhi, na manggid mo daog na asay mapildi, pero pulos man mo mudaog kay na amantay 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th place. Oh, di ba? Maka-place gid mong tanan. Ingka ayaw sad pa diro 5th good me di sa to pa ikalima sad me di mura ra kami migwa ka place. Naka-place mo sa bahandi sa Ginoo. Naka-place na mo. Nya kanang wa gyud mo palit og slot, wa sad mo sayaw. Igo ra mo tan-aw, nyag na snacks ihatag mo ilog pa didto. Unsa may dangatan ana nila, wa na sila i-place. Wa gyud na sila i-place. Di na la ka place. Pero kamong ni sayaw, kamong ni hatag, kamong ni preparar dinhi, naka-place na mo in the heart of Santo Niño. Mo na siya.